Oh, maing hapon. So karon kana ba kanang upaka kana iba gamit kay na nato no sa una. Sa pa na uso ang sakyanan. So karon ako gid mismo ang musakay ana. Kay mao gina among hilig sa una sa bata pa mi. Kundi sa nakay ako silang pakitaon. Sa pagbalik. Ha? Awa din yung mga friends. Manatay ka. Dali. Goray, ini nga na dyan ko ang ano ba? Balik. Di nga, gagain yung mga friends ay. Aha. So, pa na nauso ang sakyanan. Inaani among buhaton. Sabi, ana naman. Goray. Balik ta. Hantod siya madunot. Ama, way dunot tay uy ki. Ako di ay. Igoroy. Ako na sad ma. Ayo. Usa kay kunin mo. Saya ba? Hawa. Madunot nun sa mga friends. Dunot. Iki ara. Enjoy gapon mga friends. Ma, ako sa nagkatang na magkatang. Na-stop na. Go. Oh, lingaw kay siya. Ang mga judges kay ang mga baka. Oh, na nag-judge nila mo. Oh. Daghan kay may og mga judges. Hello. Pag nalipay sad sila ba? So, sunod na sad kay ang amo ang upak sa saging kay nga upos naman. So, bye mga friends. Hope nag-enjoy mo. Kaya ako enjoy kay ko diri ba. Sakay na ang palwas sa saging. Puro na donut. So, nalingaw sa akong anak. So, bye mga friends. And good evening. Happy dinner everyone. Bye-bye.